Shot Maricar. Hubog na mga chow. Shot mo. Balag maghubog ta. Ay palabi chow. Basig daghang mahita mo sa tuwa karon. Kabalo. Signaday. Nahubog lagi ka chowi. Karon pa ka nakasyato gwapa no. Huwag mo pulutan. Pulsa na ni chow. Patilaw sa mga pulutan di. Muna yung gana sa tanduay ba? Sipa. Shot Maricar. Sama na mga nahubog ay. Hubogon dahil pa kaya nanginit naman. Shut up! Magpainit sa lawas ba? Dili na lang mainit siya. Nagbasa na ni. Baka gini mo Maricar oy. Grabe na makalipay ka nun oy. Maricar, patilaw ka tasim tinapok di abi? Hala, pag start diya chow. Nagbasa ulit si plano. What? Juicy kayo na chow. Maricar, kita rin magidua diri. Patilaw ni mo be? Nye, kalain. Ihan mo na good. Ay, Maricar, sabak diri. Dili na ko. Alin ba? Sabak daddy ba? Chawi, sorry, dili ko kabalo mo sabak. Pero kabalo ka matawan. Maricar, kuta ko be? Uy, Chawi, kabastos na ba ni mo? Maricar, taas na kamot. Isa man, chow. Kusilon di ka, surrender niya mo naman puday. Tanawa, tungod ni mo napahamak ko. Surrender na naman tambok na puday. Chawi, masuko akong mama. Say mama, tuwad. Ano pangingana, Chawi? Virgin pa baya ko. Kabutuhon na niya akong junior dari ba? Kailangan na itong shield. Basi mapiskan. Kung di magiging ka magpailabot sa Maricar. Dili ko Chawi. Ma-issue na pa ito din sa tampurok. Nga no maning ma-issue. At least nagdilawan ti ka. Luya po na ako uy. Dagan yung gusto makatinaw sa kumaba. Pero wala pa man ko 18. Huwag na kung ganaan Maricar. Bata. Chawi, pagpahilabot ko sa imo ha. Basta dili mag-video ha. Walay video. Ay kabalaka. Sige, chow. Unahi ko. Higat. Naaraw na ina. Ay, makadala na dyan ko ni mo Maricar. Chow. Dili ko ni mo buntisan, chow ha. Wala ba ako na nangin sa mama. Saan ni bayanan ni? Sige na mag-inom. Ay, Maricar. Patalawa ko sa mong puray. Dili mag-video chow ha. Hindi pang mahubog mo. Wala sa buot. Palamit ni mo Maricar. Ayaw isaba-saba Chawi ha.